Namurag dako-dako bagid taon ning oil price increase kadong adlaw kasama ni abot og hapit 2 pesos. Maniron. Are you ready? Awatoy mahimo ani bisan pag di ta ready mga kasama kinahanglan magita mo konsumo no kurente no. O kurente ba hinoon? Konsumo og gasolina whether sa atong mga negosyo ang kuan apektado tanan mga kasama. Dunay significant nga oil price hike mga kasama today. Dulan 2 pesos, to be exact 1 peso and 90 centavos mga kasama per liter, no? Ang Shell, Caltex ug ang Sea Oil nag-anunsyo ng daan nga nag-increase sila og 85 centavos og piso og 75 centavos kasama og piso og 90 peso centavo, no? Matag litro sa gasolina, sa diesel ug sa ilahang kerosene. Samtang ang petrogas o clean fuel o ang uni oil kasama mag-implement pod og susama nga presyo sa increase. Ayan, no? Ang usamang po'y rason pod ani RadyoMaN Misel sumala pa sa Department of Energy kasama ang rason ani mao kuno ang global oil demand na forecast na ni siya sa 2024 kay usa pod sa mga factor kay nagduna ko na itaas nga demand no sa travel and tourism nga mao poy syempre magtukmod sa consumption pod. So kita gid pa hinungdan magsiptag laag pod no. So anyway, usa lang ni sa mga factor, daghan pag mga factor. Unya, okay ra? Mga kasama murag daghan kog mga motorista nga sugatan ngayon na nagkusmaot ang naong no. Kamo diha okay ra mo? Hinaot mga kasama. Di magid ni siya maayong balita pero mo adjust kita ni umtay mahimo. Magampo kita kay taas anon saon nato ni mga mutana ko unya unsa may diskarte ninyo karong nagkataas na ang tanan halos nga mga palaliton.